Ay, ipasikatan ko sa buang ay. Meanwhile. Ah! Back! Back! Woo! Back! Boy, naunsa man ka? Unsa may problema nimo? Wa ko ka move on. Sa akong kwarta nga gikawat gapon. Yawas! Asa mo butaka ka diri? Ilang gito? 10,000, 10K. Na mauna dira pananam kagod nga okay kwarta. Tanawa, gikawat naon. Pero naanak ko'y suspikin sa man. Kabantay ka atong kalaban na ako atong niaging adlaw. Di ba pag human sa dula, kalit lang siyang nawala, murag bula? Klaro, nakaayo to ba? Aw tuod no, pero dili tanging taka-takag panangin. Yung ta ebidensya. Suspik ragani no, suspik. Naunsa day ka? Nya part, unsa may plano nimo ron? Muadto ta karon sa gym. Inag-abot na to sa gym kung di siya maningil sa kuha, magpapatay mali ra siya. Klaro, nakaayo ba? Bikwango na to siya. What if inigabot na to dito nya maningil siya nya magisog-isog. Murag diha na dapita. Mugawas ang akong plan V. Ta. Ilawon tatong kinumo sa NBA. Gaw! Wala na kita itong mga long hair dire nga duha ka buk nga magsitambay-tambay dire. Wala man gaw. Buang hapon oy giutangan ko atong duha, napildi sila sa kuag sugal. Magkutanhe. Buang ko mga tawhana oy. May tabo ari ron ba? Asun pag ito ilang tirada nga ana-ana kuno to. Nalagtawa. Di ba naagid siya? Ako'y bahalang mulingaw sa iya ha. Sige, kay ako'y bahala sa pitaka. Ti asam nagigibutan ni pitaka ang buak. Himalaa jud baka sulod ka atong tirada sa oy. Gaw! Liog ko sa bula gaw bi. Isubayo na ko tong ana-ana atong buang aw, naan ba ba? Ano naman to niya oh? Ayay. Blessing. Di sabay-sobay pa akong tirada. Lami ang lubton sa buang oy. Bay! Oy! Bay kay nakakabay. Ganiyar kung kapaabot sa imuha dire. Buang maningil ko sa katong utang gahapon ba nga katong atong sugal nga wa kamutahan gahapon. Asa naman to? Gamitunon gito na akong kwarta bay. Lagi bay, naalagay ko diri kay di pa ako kabayad sa akong utang sa imuha ba. Kay na ako'y dala diri 500 na dun eh. Pero game mo sa taga-usa. Di ko makadaog ko. Aw bayaran ti ka. Pero kung mapildi ko, aw stipot na sa tundaan akong utang. Taya na oy. Sige na lang, game na lang ta. Sige. Ano oy. Dapat 5 points sa hapon na si matong una. Pero dapat mo sugal na ka sa ko mapildi ka ha. Sugal lagi kasi mo lagi. Game makomisan. Atay mo muna sige. Game. Mo muna. Check sa check. Game. Yawas 1-0. Wa na usab. Time na siguro ni nga makabalos na pug ko. Oh, asam nagigibutan ng pitaka dito ha na ba? Wala na ni pitaka. Game. Ano pong bula bi? Sige. Atang. Sige. Ayay. Ipasikatan ko sa buang ay. Isipakit. Hoy hago. Sige, 1-1 na score. Game. Tay. Game. Okay. Tuwa na ang score. Aha ka ni ba? Ay mura manig sa mendulaan, mura manig takyan. Kaya ako na pumbula bi. Atang. Sige. Game. Tuwa na. Tuwan. Murag ibomba oy. Game. Mauna ning pitakaha ba? Matimaom ning naunga pa. Patay murag mapildi na pagkuhan ng pormaha ba? Bay, matay murag kabugat na makuntiri o murag na ako makaya ba? Total, atay bitaw tag score ato na ni patason. Basta na ako'y utang sa imo ha. Tay na unsa mo tong mga tawana? Patay akong pitaka. Patay. Wala jud pitaka. Yawa gikuha ko to sa mga buang. Pero dili ko ang masker. Darang ilang kwarta.
Maro ni bay. Dugayang papart. Ay, paabot lang ko dre. Nan, naisulod. Nanaw ko no. Kuno. Ate, wa man ni sulod. Wa man ni sulod. Ate, wa ni sulod part. La, sama ni.